garlic, turmeric, ginger, gotugula, tungkat ali at stevia. Siguradong healthy at nakakatulong para maiwasan ang iba't ibang sakit. Kaya umaga, tanghali, gabi, araw-arawin mo ang Calabo Plus Herbal Coffee. Calabo Plus Herbal Coffee. Calabo Plus Herbal Coffee. Ang bago mong kape. Calabo Plus Herbal Coffee. Sa sarap at dalang health benefits, siguradong panalo ka. Calabo! Kung nga nagamit ka sa Calabo Liniment Oil, musay kasi natiyan mo sir sa Calabo Liniment Oil. Pwede ba ini mo isulti sir? Kanay lagi sir akong gibati. Sa una nga na-discuss ako sa una niya. Ang karon ginabatik yapon ako niya akong pain, akong lawas. Siguro na siguro ko yung mga ugat nga wala mauli ba. Ako naman siya gipahilot sa una pero pag karon magyapon bation gyapon ako nga mamuy ko akong kalawasan niya akong wasil mo maghinhod kada buntag. Nya padihan kagamit ko kuan Calabo Liniment. Nawala na kada buntag dili na ko magkuan, dili na mamuy ko akong mga tiil akong kalawasan. Nakatrabaho na daron mo pa sa una nga maghinahila yung taon ko kuan sir nang sakasaka kay kapig mahulog ko kay akong lawas kasi sir may magkusog ba? Walay kusog sir? Oo, walay kusog nang mga paminaw na ko nga lagi duya gyud duya. Paggamit nimo sa Calabo Liniment Oil, wala nimo gigbati. Ang sa paggamit nako sir sa Calabo Liniment, dili na ko kuan dili na kanang dili na uli-ulian akong mga kuan, ang mga kusog mo na malik, ang mga pamuy ko sa lawas nang wala. Mong nagapasalamat dito sir nga na ang kuan ang produkto sa kuan Calabo Liniment at kitang tabang sir. Okay sir. So wala na gid mubalik ang imong gibati sa una? Wala na gid sir. Dili na ko nga pagka sa una nga duya permi, ang kalawasan, wala na gid. Karon wala na ako gid. Wala na ko gibati kaluya. So wala pa kaning gamit sa Calabo Liniment Oil sir. Dili ka kasaka-saka tungod kay luya ang imong bagtak nimo. Dili gid sir kay luya man ang lawas niya. Mo lagi ka nang mahadlok lagi ko matagak. Sir man dili ko musaka jud. Dili jud ko sa ubos kay amo mong trabaho sir. Kasaka mo mong trabaho kay building mo ko mong trabaho. Kaya mahadlok ko nga madisgrasya ko kay ako ba dili sa liga sa pamilya. So karon sir, makasaka na ka sa building, tusukad nga haplas ka sa Calabo Liniment Oil. Kaloy sa Diyos sir, wala gid ko makahihop na ko sa mga trabahon. Dito ko nga dili na ko mahadlok nga kuan madisgrasya kay ulian na gid siya, ulian na gid ko kuan. Unsay kasulti nimo sir sa tanan nga naminaw? Sa tanan nga naminaw sa nga gamit lang gid mo og Calabo Liniment kay maayo gid yung mga balatian. Kinsay pangalan gani nato sir? Tagadiin ka sir? Ako dai si kay Alimar Amin dai nagpuyo dai sa Buisan Tibungko. Calabo Plus sa Calabo Plus tanang balatian dudas. Daghan ka bang balatian nga gihambin sa imong kalawasan? Sakit sa ulo ug tutunlan, sakit sa ngipon, paradong ilong, ubo, pinakan sa lamok ug insekto, ani ana ang tubag sa problema mo. Calabo Plus Herbal Premium Rub. Calabo Plus Herbal Premium Rub. Kung sa kapahid mo lang niini, siguradong balatian todas. Mga sakit-sakit, impas. Calabo Plus Herbal Premium Rub. Ang kaabag mo sa himsog nga panglawas. Calabo Plus Herbal Premium Rub. Calabo Plus Herbal Premium Rub. Hinimo ug ipang-apod-apod sa Jesser Marketing. Upalit na karon sa inyong suking butika. Alang sa dugang kasayuran, tawag lang sa numero 0930-973-6009. Si Mr. Gregorio Rivera nagpamatuod sa kaepektibo sa Calabo Plus Herbal Capsule ug Calabo Plus Liniment Oil. Ako dahil si Gregorio Rivera, ng Sintay City ang edad. Dati ako nagtrabaho sa Davao City Hotel District. Ako retired na. So, akong testimonyo kaning tulo ka adlaw dili ko kalibang. Dunay nag-advise ako nga testingan daw na Calabo Herbal Capsule. Doon man ipapalit ako asawa og steroid man nakatumar ko 4 kataplitas. Nakabawas din ko. Normal na nga akong pagkalibang kada adlaw. Naman ako sa Calabo mo nang epektibo gid ang Calabo. Isa po ang haplas kay koy ako nang sakit akong likod ba. Halos dili ko liho kay sakit kayo akong likod. Tudo akong di haplasan lami kay bugnaw kay ba. Uy, lami man kayo paminaw na akong lawas. Pagpuman taon wa na akong sakit sa akong likod. Tungod sa Calabo para to daghang salamat. Kasagarang problema sa panit mao ang katul-katul, bugas-bugas, up-up, had-had, an-an, o kaliski sa panit. Ayaw kabalaka kay sulbaron tanang-tanan, pinaagi sa Calabo Plus Herbal Soap. Calabo Plus Herbal Soap. Mao kini ang pinaka-epektibo nga sabon tungod sa iyang malunggay extract, asunting extract, o Calabo Leaves extract. Plus, aduna po kini cooling effect tungod sa iyang cooling menthol nga sagol. Ug dili lang kana ang Calabo Plus Herbal Soap makatabang usab kini aron mohayag ang imong kutis tungod sa iyang glutathione and papaya extract. Calabo Plus Herbal Soap maong sa sunod ligo nimo gamit na o Calabo Plus Herbal Soap. Mao kini ang sabon nga herbal na pampagwapa pa. Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement. Makatabang sa mga sakit sama sa diabetes, ulcer, goiter, hepatitis, tuberculosis, asthma, cancer, pneumonia, pulmonia, leukemia, tumor, sugupan pang balatian.
Alang sa kompletong kombinasyon, ipare sa pag-inom sa Calabo Plus Herbal Capsule with garlic o Calabo Plus Herbal Capsule with mangosteen ang panyawan. Aron healthy pirmi ang kalawasan. Labi na og pirmi pud nimo haplasan sa Calabo Plus Herbal Oil Liniment. Kaysa Calabo Plus, tanan balatian. Todas! Ginama sa Jesser Marketing, mapalit sa mga butika. And for more info, contact Mr. Calabo sa 0930-973-6009. Calabo Plus lang. Ako dahil si Kuhan Adan, katong Kuhan pa Kuhan kana katong ako nakagamit aning Calabo. Di ko kanya akong pil. Ano di ko pala kawin ano. Pagka sige na ko gamit aning Calabo, tapos na ako sa akong pil, karon makatindog na ko, makalakaw na ko. Tindog siya o pa ng sige. Kanang tubig sa ilalom kasi kung uno. Tapos mabati gini mong halang. Sir, sa wala pa nimo magamit ang Calabo, unsa day ang imong mga ibati sa imong panglawis labi na sa diha sa imong tiil, sa imong mga sa parte sa imong lawas? Kuan magod akong tiil kita ora magbabas-gabas pa kung kahoy. Sige kog tabok-tabok aning sapa. Dapat mo akong ugat pa. Mo ning bati akong ginhod. Nagamit ako aning Calabo, wala na siya. Sa ato pa sir, epektibo gid kayo ang produkto nga Calabo samtang imo sa gigamit sa imong panglawas. Epektibo kayo kay ako man gyud nakuan nga epektibo gid siya kay makalakaw naman. Calabo Plus Herbal Capsule. Problema sa pamanit, baho sa lawas. Calabo Plus Herbal Soap. Sa Calabo Plus, tanang balatian todas. Calabo Plus. Dati, excited tayo pag malapit na ang birthday. Pero habang tumatagal, nalulungkot ka na dahil tumatanda ka na sa edad, pati na rin ang kutis ay tumatanda. Ngayon, hindi mo na ito kailangan pang isipin. Gumamit ka lang ng Calabo Plus Herbal Beauty Soap. Calabo Plus Herbal Beauty Soap. Taglay nito ang kapangyarihan ng oregano. At sa tulong ng anti-aging properties nito, siguradong kutis mo ay mananatiling fresh and young. Calabo Plus Herbal Beauty Soap. Mabibili na sa inyong mga suking butika. Calabo Herbal Beauty Soap is a quality product of Jesser Marketing. Mga pagkatawa sa Jesser Marketing. Wa kay klarong bata katapulan, jugay kang buduya ka ba ha? Ha? Ingon ka, wa ka nagkabuog tubig. O niya karon, naman lagi kay ikapainom sa kuha. Tampulan, tapulan. Ha? Wala bitaw ko nagkabukap. Maubit daw nagkuha kong tubig sa anidoro. Aron na kay mainom. Galaw-galaw. Ang mga pagkatawa gihatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser. Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangosteen, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto.
Tutok bakatok sa auto aniya na po kita manukad karong mga takna alas 11:15 na gyud sa kautuhon duyog na punta sa pagpaminaw kanato karong mga takna manukad sa paglanog-lanog kanato karong mga udtong tutok mga kabisyo my love so sweet aniya ang inyong DJ Michaeling. O kini po jakin yung gwapong tao ay lumping ha kini si Lolo Baba ha last time na punta duyog sa pagpaminaw sa paglanog-lanog kanato karong mga takna o pabati ta ninyo ha kumusta ning uban kanato diya karon nga naga paniud to na hungit-hungit na sa tanan. Hinaut nga nakapanyukad sad mo sa pagkahimsog sa inyong kalawasan kay importante sa malaga nga moduyog tayo sinta. Ilabi na sa pagpalagsi kay kabulo kong uban kaninyo daghan kay mga trabaho. Nga nagpaabot sa inyo. Kay inyong gustong buhaton og himon. Sumuna ang kabudya plastar na og manyukad kita Kini ang inyong gwapong taro ay lumping kini si Lolo Baba Gani tama jud ka Lolo Baba pero tama na kaya ato ang panukaran ang ato ang programa ani diri karon importante sa mga lagay ilahan ni siyang mahibalan labi na ni ato ang programa ang atong tulmanon nga gihatod kanato sa Jesser Marketing Kalabo Plus Herbal Food Supplement nga adunay ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. No, parisi sa pag-inom sa Kalabo Plus Garlic nga dunay sangkap nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, uluyan, dilaw, tawa-tawa ug banaba makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone and all infections. Ang duha ka klase sa Kalabo Plus Herbal Capsule mopagdang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo og sa imong pamilya. Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus tanang balatian tudas ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Kalabo Jesse Castro 09 sa 0930-973-6009. Hala, sige. Good afternoon. Padulong naman tagahapon karon. So, muna manukad sa udtong tutok mga kabisyo my love so sweet. Ilabi na po dusab ng mga stasyon nga nakatay up ka nato Lolo Baba. Bitaw gani, ilabi na dyan sa 88.1 Line FM Santo Tomas, Davao del Norte, 94.3 Tandag City, 107.3 YKFM Monte Vista, 99.9 DYRG FM Radio Gindulman, Bohol, Go FM Trinto, 93.9 Line FM Aras Asan, 94.1 Big Radio Bayugan, Real Radio San Franz, 99.5 Gold Bayugan, Radio Tribu Madrid, 88.3 Line FM Badas Placer, Line FM Tubigon Bohol, o Kings FM 88.8 Kagway Surigao del Sur. Mayong udto kaninyong hulot, mayong pagpaminyaw sa inyong tanan karon. Hala, sige, plastar na po doon sab kita o ginaot nga kamo diya usabay inyong gibuhat diya karon. Nagkuan sila siguro Lolo Baba, busy sa ilaha mga trabaho, busy sa pagimantay siguro. Kaya kita, imogin niya itong matigdan ako sa Pinoy kay kusog kay yun manghimantay. Kusog kayo mga tawagan niya kining muhatag og mga reaksyon, kuminto. Bisag wagi kilabutan sa ilang kinabuhi bitaw no. Sa ngalan lang basta makakominto lang. No, kay para silang tanaw nga makakorek daw ko no pero di gyud taw niya sa maayo. Nga man dahil kung di lang kita mo i-make, no? Pasagdan nato anyway, wala man na sila ambag sa tong kinabuhi. Sama na lang aning gihimong hearing ni Robin Padilla, no? Pero agbay raman ni siya kay ni-back out naman tuod tong mismong kuan kining mismong tigdumala sa maong salida. Trending magud kayo, Michaeling. Unsa man siya Lolo Baba? Katong kuan, katong gitanaw na to gabi nga salida nga plane. Katong salida nga plane. Tama man po nun yun, no? Maghatag magdaotan nga imahe mismong salida nga nahimo sa mga banyaga, no? Mga foreigner nga ilahang gi-shoot kuno sa hulo-sulo, no?
Pero ambot lang kung nag-shoot sila sulo-sulo at matinuod yun siguro itong ibuhat nila. So paminaw niya ako, dili to sa hulo-sulo siguro gishoot nila. Sa lain tong lugar Lulubaba ng mga Pilipino lang mga aktor ato. Actually ang senaryo ni Lulubaba no, okay. Bali dala paano lang pud sad ni mga kabisyo ni ato ang programa karon ha, movie review. Usad man nga gihisgot-hisgutan ni siya, di makisabay lang pud ta, no? Makimarites lang pud sad ta. Tama gid pud noon tong ingon ni Senator Robin Padilla nga kini siya maghatag imahe nga murag sama ginabastos kay nay mga script, nay mga adlib didto Lulubaba nga matud pa nga ang Pilipinas or ang sundalo, military sa Pilipinas dili na makaadto sa hulo-sulo kay permente lang daw mapilde, no? Gina-avoid o ginalikayan na lang gituod nila ning mismong lugar tungod kay wala gid sila mabuhat. Mao nang sa salida stranded gitong mga pasahero sa eroplano nga mga foreigner. Nahitabo nga sa inganang paagi nakaabot sila kaya ang una magnahitabuan na nagka-problema sa silang eroplano. Unya ang eroplano murag nag-malfunction ba no? Di na mo gana ang ilahang mga gadgets or mga gamit no tungod sa mismong bad weather no na-fry ang ilahang electrical system. Muna nakalanding sila sa isla sa Hulo-Sulo mga kabisyo, my love so sweet no. Nya pag-abot la dito karon sa pagtuo nga ma-rescue sila di ay mga bandido, mga busayap ang ning sugat sa ilaha. No, gihimo gi-hostage sila, di ba? Unya ang actor ani si kisa tong mga actor ani nila kadali lang ha. Ato sa ning i-search ha. Actors of Plane movie. Okay, cast. Si Gerald Butler. Mo ni siya tong nagdala po sa salida nga Spartan. Di ba katong 3,000 ba o 300 rather. London Has Fallen. So mo ni siyang actor atong dala mga kabisyo my loves, no? Si Mike Colter. Si Mike Colter, idol lang ko ni siya, no? Siya ning gadala sa salida or sa Netflix series nga Luke Cage. Marvel TV series na siya mga kabisyo my loves, no? So muna silang duha ka actor nga nagdala, di ba? The rest kay mga side actors na lang. So moto nahitabo, nangita sa muna sila og nangita sila og tabang sa isla nga dako man day kay tanan, gamay sa mapa pero perting dakoa sa area. Nya pagbalik nila wala nang ilahang mga kauban nga mga pasahero kay gipang hostage na sa mga Abu Sayyaf. So moto nahitabo kay spoiler alert din ni ha. Kung wala pa nakatan-aw ha. Pero di na mo makatanaw siguro ani kung mag-expect mo mutanaw tuod sa sinihan kay tungod wala na ni siya ginapasalida or dili na ipasalida sa mga sinihan kay nag-back out ng mismong producer and director, no, niining maong salada yung mismong salida nga plane. So di na siya makita sa mga sinihan pero makita siya sa mga online movie platforms. I don't know kung makita ba sa Netflix ni siya, no? Bisag ginaban makita gyapon dahil sa mga Pinoy, no? Kaya ako nakita man ako gabi. Nalang ko yung online movie site nga giadto, di ba? Kagado lang mga ads pero okay ra gyapon, klaro nindot kay tanan. Actually exage lang kay siya gyud. Pero nindot siya nga fictional movie magot. Kini mga salida fictional magituod ni siya mga kabisyo. Exage lang gid kaayo Lulubaba, di ba? Exage magikay na nila ginabuhat gyud. Para halinon ba kay kung dili nila exage na tinud-on na nila di na halinon niya. Pero tinuod magitang nahitabo sa una pang panahon. Pero karon pasalamat ang hapsay na gyud pud siya kay wala kay may mabalitan nga mga pagpangignap sa mga busayap sa mga bandido. Pero naagyapon na sila, no? Naaragyapon na sila. Wata kabalo. Kumuandar ng ilang pagka kriminal. Bation gyapon yung kagutom. Kung pait na gid kayo, diagi na sila padulong. So, unta, mahimo po niya siyang pagmata sa atong gobyerno, no? Nga unta, batukan kining nga mga klaseng terorista.
Okay, luin taon kayong mga tourist kung makalaag mo gani din ni katong yagi. Sa tuntuiga to nga naay kidnap diri sa may samal nga foreigner. Diba? Hostage nansam nila. Diba? Mga busuyap man to nakuha to. Baligya-baligya na naman. Onya, katong mga nyagi pag yung mga tuig gidsad, gipang-ihaw nila, no? So, luoy kay tanan gidsad. So, motong na sa inganyang klaseng salida. Mo na nga gikadismaya sa ato ang butihing Senador Robin Padilla nga nainganyang klaseng salida nga ipakita diri sa Pilipinas nga maghatag og daotang imahe sa Pilipinas og sa mga igsoon nato mga Muslim. Dili man tanan. Naalang yung mga bandidong grupo. Di man na ito ikalimod, no? Wala magiingon dito mga Muslim, wala magiingon dito nga kuan. Kanang lugar yun, pugad yun na siya sa mga armadong grupo nga mga busayap. Mo ginailang base of operation kanang lugara. Diba? Basulo, Basilan, Tawi-Tawi, tabok-tabok na sila diya. Di na ito na siya kuan kay kitan. Sayo na ta, hagberta diri kalibutan na sa Pilipinas. Niyang kini mong salida mahimo unta niya siyang pagmata nga unta kung siguro kung siyang paglambo nga buhaton sa laing syudad, no, syudad diri sa Pilipinas, mo po himuon sa hulo-sulo, di ba? Kay mula ginalikayan magud ng infrastruktura ng lugar magudsad. Kay sa kadlok na mauning nga niya kung siguro magpatukod sila mga daghang mga infrastruktura diya o sa mga project diya sa hulo-sulo, sa asang dapita sa kuan. Magmalinawon kay tungod pait magud ang tao. Ang tao magud pagutomon makabuhat magud dawtan labaw na kung minus yugayo ang kahibalo edukasyon. Di ba? Asa man sila magunit, di ba? So kung siguro tabangan sila po sa pagi nga naabitay sila source of income mga makuhaan ng mga proyekto ng mga turista siguro nga muputikta sa ilaha, diba? So unta, no? Pero labo kanyang na yung mga turista mo laag pa dyan napitang siguro ginsad. Ako siguro masulti may kiling kung na may project ipatuman diya siguro kanyang mga kuhaan lang siguro kanyang power projects like kanyang nuclear power plant. Nuclear power plant. So, testingin na gilabot, di ba? Bungkagi mo tanyan niya. Ilabdi na ninyo, bungkaga niya, sige. Di ba? Ingan niya man na style ng mga ingan ng klase mga grupo, kay pangsunugon, pagbungkagon. Testingin nagbungkag ninyo, di ba? Laras gud mong tanan diagad. Diya siguro pamutang ng mga kuan niya tapos kani mga gamit sa mga military diya ipang sanok tanan ba no mga project sa mga military magtukod yung mga helicopter magtukod yung mga tangke di gira. Nindot yung mga nganyang project kunya tapos maghimog mga kuan mga armas di ba kaya i-hire ni mga local nga mga citizen diya yapita dapat sila panginabuhian. Di ba ka kanyang P-series dagan magod mangunaw-naan gud po siya dili lang po kita magsulti pag inganya kay abi pa lang inatudloan na to sila no. Di ba? Kinsa ra gud tuod ta? Mga ultimo man tuod ta nga manginganing klaseng mga gwapong nilalang. Pero katong salida magod may kiling walag pagmata unta to. Unta kung siguro mag-criticize ang atong butihing senador sa ingatong mga salida. Maghimo na lang tama tong ingon ni Senator Grace po nga maghimo na lang og salida nga pangontra no pang kuan ba kang pang kasi tao kanya may giling ikuan divert ilang atensyon basta mo siya mulihis sa ilahang paglantaw na labaw na kini mga foreigner. Diba? Nga ngulo-sulo sa kaisla nga malipay nga dunay mga tao nga malipayon naalan nga sagol nga mga daot pero hipuso na gyapon na sila pagabot sa panahon. No? Ana lang good. Pero unta no mawagta na pud sad na sila kay mao magud na sila maghatag daw tang imahe nga maunta ipunto sa tuang butihing senador Robin Padilla nga unta no kining mga nganing klase mga tao manggod muna sila maghatag og dungis sa pangalan no sa pagkatao sa mga igsoon natong Muslim, diba? Kay kada sila di magid siguro na sila mga Muslim gud.
Okay, tinuod nga Muslim, malinawon man nga makiguban og malinawon mahigugmaon nga klaseng pagkatao kini sila kay ambot ang nila gitaon lahi po ni sila prinsipyo. Pina-ISIS man yung ilang style. Gani tama gi kalulubaba. Sumonto siya ang salida to niya no. Ni Gerald Butler mga kabisyo. Nindot siya nga action movie, rated R siya. And of course, ma-enjoy ka sa mismong salida kay action pack ito. Pamalit yung ka og chichirya. Kung magawas magay na sa Netflix ng mismong salidaha, manawag jud ka o girlfriend nimo or kinsa ba na imong naibgan diha tapos igno nimo siya. Uy, asa man ka karon? Ali ta diri sa balay, kwantam nano tag play Netflix and chill. Ayaw mo pa ilada niya kay kanyang Netflix and chill, mura siya kuha na siya, code niya siya ha. Code niya siya para igabas kaniya pag gumagsalida ha. Nindot ki salida no. Kiskobe. Yan na gabas dayon human ha. Kamu na mag-action dayon. So nindot siya nga salida mga condition my loves. Very thrilling, very action-packed nga movie. Tapos makakuan pud siya, makataas siya og garbo para sa kuha kay Pilipinas kuno. Sa madungog ganing Pilipinas himuan og manginganing klaseng Hollywood movies, pipila lang gyud kaayo. Usa ni siya sa manginganing klaseng higayon mga kabisyo. So tanaw na to. Kung gusto mo tanaw, kamo ni bala mo judge. Basta di lang ta mo discriminate of course, no? Para sa kuha walay problema to. Not to brag po usab no, kung dili gud gusto sa tuang butihing senador ang mismong salida, di siguro niya pwede mabutan tuod ang mga tao na mutanaw pud sad ni ana no. Kanya kung kini siya maghatag og tawag na kining maot ka dungog sa tuwa, well kita ra man pud diri sa Pilipinas, siguro better ka dili na siya ipal salida sa laing nasod ana siguro. Para dili makita sa ubang laing nasod nga maghita tagwana kini maghatag og daotang imahe sa ubang mga foreigner nga mobisita mulaag diri sa tuwa, kay kung kita ray mo tan-aw ay problema kay kabalo naman tapod sa paidaot nga daot tumandaan ganyan daot tumandaan dan senator. So, mao lang na siya. Actually, naay mga salida diri lulubaba no nga basinyag nalimtan na nato, pero kung buhatan ni siya og mga tawag na to ana kining translation, no? Or tawag na to ana kining kasagara makita man gud dato sa mga Pinoy action movies. Muna nga uban ka na to hilig kayo mo tan-aw mga foreign action movies kay realistic ba unya tapos walay halong keme, kauehan, kadramahan, diba? Kay murag nasumhan na kita sa una hangtod karon murag yapon ng style. Matod pa ha. Kini mga kasagara makita nato sa mga Pinoy action movies nga laging umiikot ang storya sa paghihiganti. Naagi ni ana paghihiganti. Ni-rape ang kapatid ng bida o pinatay ang kamag-anak niya, nanay, tatay, ate, kuya, kinakapatid, kay kabiyak, na anak, pinsan, tiyo, tiya, lolo, lola, ninong, ninang, apo, apostod, apo sa talampakan, ninono, o guban pa. Naagi na sa paghihiganti. Isa sa mga eksena, babastusin siya o ng syota niya na mga magiinumang standby. Di ginamawala na yung ng klaseng eksena, naagi na siya perminti, no? Naagi mga bugiro, mga bugoy nga mga standby nga nag-inom, nga manita sa imuha, ngitag away, no? Of course, ang bida gyud makadaog. Unya, hindi ka nakakaramdam ng sakit o hindi nakakaramdam ng sakit ang bida sa bakbakan, pero sisigaw ito at aaray pag ginamot na ang mga sugat niya ng isang babae. Di ba? Dili isa muna siya masakitan, pero pag tambala na gani, mag-syaok-syaok na. Hindi nakakaramdam ng sakit. Okay, sumuni siya. Ang kuta ng mga kalaban ay sa warehouse o sa malaking bahay. Malamang. Low budget. Kung makako-corner ang bida, hindi ito papatayin, ikukulong lang. Dakpin yan! Tayo! Tapos kulatahon. Torture. Tapos
makaipsot ra gyapon sad. Og dagan pa. Napa na siya mga kabisyo. So muna ang uban ka na to, mas ganahan o ginapili ang mga foreign nga mga movies kay murag na practice na ginilog na master na nila ba ang paagi sa pagbuhat og mga salida nga nindot jud kaayo realistic. Labaw na ang storyline, of course, importante gid kayo sa tanan, di ba? Nay one time lulubaba dati mga college pa ko atong time nagtanaw ko horror nga salida, bati kayong story, mahadlok ka sa sound effects. Puro sound effects. Mismong pag-abre sa pultahan kay naay pinaana lulubaba ang pag-abre sa pultahan. Niabli lag pultahan na ha. Ito sa lidahan to galaw-gawat eh. So muna siya no. Makakuan kita niya kapuyan tas mga salida karon kay puros love story. Na gito mga action pack nga mga salida nato dating nindot og lingaw kay tanan labaw na kato mga comedy bisan OA kayo makalingaw gihapon kay stang karon kay sobra nagi ka OA labaw na kining si Vice Ganda. Buhat og mga salida. Napay punchline sa mismong mga movie niya no. Pero maka-enjoy gihapon the same time no. Magyapon mo nan-aw niya pod sad. Anyway, sumo ko to siya, importante sa malaga sa gihapon bisan mga malingaw ta sa to mga pangtan-awong mga salida, mga kabisyo my loves, naapute mga pangkuan diha, tawag ana kining pampalagsik, pampaligon sa panglawas, di ba? Gani kay basing niya sa mga salidang ginatanaw nimo, no? Musungot ang imo ang high blood. Ako di ko ganyahan mo tanong mga salida bitaw nga kargado patay-patay. Maka-high blood kay gitaon kay sa kuha. No? Murag makatrakay ang taong gyud sa kuha nga alta presyon. Ha? Hypertension. Traidor magud kay nga sakit kay posibleng kalit lang mo bawian ka sa imo ang kinabuhi ba, no? Posibleng tungod sa taas nga kolesterol o lapot sa imong dugo maong mubara sa imong mga ugat nga moresulta sa pagkaparalisa sa lawas. Oh, kasing kanang cardiac arrest, kasing kidney stone, yung pagtaas sa creatinine, sana siya sa mga peligroso mga sakit. So, pili lang mo anda, kasi gusto nyo anda, ha? Pero palagi yun, makalikaitan niya, inyong ta sa kombinasyon sa Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement. Kini, kusukin niya siya nga produkto niya ito sa Calabo, ha? Best seller. Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement ginama sa Jesser Marketing sangkap sa mga nyagunang herbal sama sa Calabo Leaves, Panyawan, Malunggay, Sambong ug Mangosteen, ha? Dagan niya ang nagpamatuod nga sila ng putiktahan yung nalibyuhan sa numero 1 yung food supplement sa market. Ang Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement uban sa Calabo Plus Herbal Element Oil ang pinakamaayo or ang mismo ang epekto. Ginama sa Jesser Marketing alang sa dugang impormasyon, contact lang ha sa numero 0930973609. Padayon tayo sa tuwang panyaguban, padayon sa paglanog-lanog ha. Ngayon programa ang tutok pakatok sa auto, of course, kini si Mikey Ling. O kini po, sila baba ha.